morning. Ning timer guys. Niari ko sa sawang kay doon ako'y gihilot guys. Ang barkada lagi, ang amiga nagmanyaman nga magpahilot ko no. Di ako pong tistingan guys. O pila na may sugilanon guys na labay ko aning dapit ha. Wala ko magsakay ani guys, nilabay ra ko. Hello. Nanay ba niyo to ana? Wapay gayaw. Wapay gayaw. Milapos na ko guys, nilabay ra ko sa kong amigo nangumidjar ko ni adto guys. Kay pista man lagi, kasagara man god Valencia guys, magpiesta. Ang gikomedyan ang tindahan guys, og narabay paniod to. Mo nang nilabay na ko ani sa merkado guys, og ato makita ang atong public market guys. Napay time guys nga dili ko mo sakay. Magbaklay jud ko kay managinot pug ko sa panahon guys. Yawat po ko kalubilo sa akong mga amigo guys nga ikatagbo. Kaya panagsara mo dyan kumula po sa ning dapita. Uga pa lamang lagi magpahilot guys. Dili ko mo di ko kaabot ng dapita. Kaling kaya nga akong amiga gamanya man lagi. Muna nga akong giadto. Ug man na yung ilahang mga banderitas ani guys. Nagpaila na jud nga piyesta sa among lugar. Kani kay hapon naman ni guys, ang uban ani nangandam na kay dunay chibugan nining amo ang dapit. Nag-abot-abot ang nagkalaing lugar ani guys. Sa matag lungsod sa Valencia na ay ani po sila ani magtapok ani guys, dunay daghang mga pasunsyo ani. Hapon pa man mga alas 3 matingali ni wa pa kaadyo ni sila pangandam. Pero unya gabi gyud ni guys, bibo na jud ni. Pero kung makakita lagi ta og buwak guys, allergy man kaya ta atong tanahon. Niara ni David sa merkado guys, ako na lang pong gikuhaan og video kay lingaw po kaadyo. Dami po dag view sa ibaba ni guys at makita ng ihang panimalay bibo pod. At bang raponis merkado guys, di kalikayan jud ani maka-view jud ta ani oh. Retired teacher ang tag-iya ni guys. O daghan na jud ning mga taga Valenciano ani guys, mag uli-uli na sila kay mao jud atong mga panahon sa piyesta, mo uli man jud ta. Mo nang sa panahon sa gabi ani guys, magdasok jud ni aning dapita. Ani amo ang dako pong salamat guys kay sa katapusan na human na jud among merkado. Gioperitan na ni guys, mo na nga garbo pug kain ako isip Valencianhon nga medyo nindot na jud amo ang merkado. Nalipay pud bi guys kay nakabakod ang Valencia sa merkado. Taud-taud na namong gipangandoy guys. So salamat sa namunuan ni ini. Og shout out na lang sa taga Valencia. Mayong fiesta. Og malipay ang adlaw guys. Bye-bye.